Mayong buntag, kumusta? Oga karon na. Naaga punta sa pagpadayon sa tong krusada. Oga to pala pong klarohon nga kining atua dili ni vlog kay kanang vlog ga-income na. Kining atua mauli atong pahinaot nga kamong mga naglantaw karon nga ang inyuhang mga anak moabot ang panahon nga mao na say maghimo nining krusada tungod kay na-inspire sa tong ginahimo. Kuno ganing moabot ka nga panahon, walay kabutangan nga kalipay ang atong bation. Og nagyapon ta sa barangay Tumpagon alang sa ikatulo katong hatagas bugas gikan sa Good Samaritan. Og gato gyapon kauban si Sir Jigger Alinggom. Sir Dilito. Sir, sir. Sir Dilito nakauban gyapon niya atong giagi. Kauban ang giagi. Kauban gyapon. So sige sir, atong dire ang balay. Ay, ayo. May kontag dia ma'am. So nasi ma'am. Okay na, dili na. Dali rami ma'am. Dili nami ayun na pagbangko. Okay ra. Dili na dali mi pangutana. Okay ra, musod ko gamay ha. Sige. Sige. So muni inyong balay ma'am. No? Balay. Dugay naman kuya diri ma'am. Dugay na kay 4 years na. Mo ni kini inyong balay so katpasaw na. Di ba? Sugay pangalan ni ma'am? Marites Habla. Marites Habla. Pila edad mo ma'am? 36 years old. Minyo ka, no? Pila ka anak nimo? Maglima na sila. 5 na. So akong bantayan kay ang mga anak dire kay way ba? Unom 5. Katong yan niha duha so may ito ya. Pero todo mo siya mo panginabuhi. Farmers naman ako bana oy. Farmer man na. Ang ikaw? Adira sa balay house. Sa balay ka lagi. At ikaw ati man sa mga anak. 5 man pud mo anak ba? Ikaw no? Ang imong liboros karon? Ka-5 ni. Okay, ka-5 lagi. Pila ka bulan na imong 8 months. Pita ka mga anak. Amo ka mga anak. Sa basic sa Lumira siguro. Lumbia? Libre na ba na diha? Pilhel mo sa pilhel? Libre na diha. Di ba? Mantay pang kuan gyud di lang sa libre sa. Bilang murag okay naman sa nang ilaha diha ma'am. Murag patsada na po ng hospital diha. Kaya tanaw na ko sa gawas nindot man kayo. No? Pero tuod ma'am sa imong bana sukad nga nag-ila nimo sa farmer na gid siya. Farmers na gid siya. Pero kana iyang giuma inyo gyud ninyo ta. Amo na nga yutang yang gitikat karon gyud. Unsa na titulado or ancestral domain? Unsa na? Kuan titulado man na siya pero kanang common pa siya pa. Sa ginikanan pa, napapuhan. Dili gyud sa common pa na sa namong napalit. Gikan man na sa among sa akong uyuan. May yang simple ka secret lang ba napalit namo. So kana ono nga imong bana mag-uuma unya kining ikaw naraka dire sa balay kay ati man kasi imong mga anak. Kumusta rod niyo kahintang? Okay raman. Okay ra gyapon. Kumbati ra gyapon. Nay mga higayon nga murag walang-wala gyud. Nagyud naki panahon nga wala. Gyud na malikayan kay nay panahon nga maskin sa kakilo nga buwas wala gani makapain lang ta sa silingan. May gani ko pautang pang silingan. May naman gyud sa di kay pautang sad siya. Bayran na dayon pag nakabalos na. Abdan pa mga bulan na yung bayran kay. Panahon gyud nga wala kasi panahon nga naag yun. So panahon pod nga sila na po'y wala, kamo na po'y naso. Balos sa ano ka? Balos sa tinabang nga. Lagi wa. Sige. So karon be ato dang ko atong bugas, Sir Jigger. Adala ang bugas gikan sa Good Samaritan, no? Sir Jigger Alinggom. Tara na bugas ma'am, no? Og dayon ang t-shirt ma'am, ang Zen Kahaton t-shirt. Sulubon sa mga Good Samaritan. Walang inspirasyon. Ma'am, ang imo lang gustong isulti. Tara na Good Samaritan nga naghatag niya ng bugas og t-shirt. Zen Kahaton sulubon. Salamat di sa bugas or sa nagdala ka aning programa ay labi na karon sa interview na ako kailan. Kang Sir James, salamat kayo na nag-asad niya gamay ginaba. Salamat mo to, no? Ang atong gitagag bugas gikan sa Good Samaritan diring Dapitas may barangay Tumpagon. Kauban gyapon nato si Sir Jigger Alinggom. Kini gyapon si Zen Kahatol. Daghang salamat ta. Sa kanunay itangad tuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.